Boss, sakay boss. Nabay ako misa. Totoo, balay ko gaba. Mahaya ninyo. Inyong gibuhat sa kuha. Yate, ning kinabuhi ane. Gayas pasayro oy. Kanihar mong ko diri nahapna naman lang intawon wa pa may pasayro. Pastilan. Apang tagrasyahan aning trabaho ani. Para bay bugas balay. Ay salamat, nay pasayro. Boss, sakay boss. Si Pastor di ay. Pwede mo sakay. Nah. Pagani tay income. Pastor pa gyud ang natungnan. Di ra ba gyud itigbayad ni mga pastor? Naguta gyud ani eh. Pastor. Ikaw ra may isa langanin man ihatod. Pabot-abot lang ta kadali, pwede ra? Pwede raman, pero ay tumutumuog storya. Sala ka na sa Diyos. Ay kabala ka, plitihan ti ka. Karon taon-taon, mapuno na ta. Oh, nanay isa. Wow! Ala. Oo. Yati chika pagyud. Binasa ano eh. Nya pastor, madungagan pakataan ni ron? Salig lang sa Diyos. Boss, mamasayro ka? Ako mamasayro? Siyempre. Kita kaga-parking ko diri. Masayro ganino. Si pastor pa may una niya, ikaduha ka. Naigo ane, 5 manggod. Mo na magpaabot sa tagtulo ha. Kadali lang kayo, mangita sa tagtulo. Kaya magalarga na ta. Sige boss, abot ra ko dire. Napalang ko ilain kasakyan, di jud ko musakay. Gala, nara po dong. Lah. Naagi di ay. Lumayan ang bataa eh. Sakay ka? Boss, sakay boss. Nakakay ka plite? Gamay pa biya kay ka? Aw na, oy. Kaminutes ka boss. Dati ka. Waroon ka nun. Ay, Diyos ko bata. Kaisog ba? Zun, nanapod. Boss, sakay ko. Ay, Diyos ko, binambai man eh. Ay, salamat. Naghandaghan na gyud. Ubay-ubay na kita, pastor. Karon, makalarga na kita. Mo ni akong giingon igsoon. Salig lang sa Diyos. Sige, pastor. Karon, mularga na kita. Nya, panawgon na nato sila. Boss, sakay ko. Ay, sos. Pasalamat ka kay nakaabot ka. Mularga na me. Dali na. Pastor. Ikaw, kamo, dali na. Ay, salamat. Mularga na jud mi. Hala, mularga na jud. Ikaw, dali na dali. Ay, salamat. Mularga na jud. Adto ko. Kay, mularga na ta kayo. Hapon na kayo. Ay, salamat. Kaabot jud ko. Ay, salamat din kayo. Kay, mapuno na kita. Oops. Iyon na lang kwan. Iyon na. Kining gamay. Kining gamay. Iyon na ni. Okay. Sunod. Boss, ako. Sige. Sunod ka na. Hey, boss, ako. Dire. Ako, boss. Okay na eh. Lah, patay. Apa manday ka, pastor? Patay puno naman kay may pastor. Murag ibilin lang ka, siguro na mo kay murag. Kuan man, kasi naman punuan ni Drio. Okay na si mo ha? Nabay ako misa. Basin pwede pa diha. Paghilang diha, pastor. Paghilang na ka. Bitaw, pastor. Padungog ka, pastor? Ibilin na daw ka kay pertinang punuan na mo ba? Nya, usapod. Di naman po kaamay pasakyon kay gahi biya kay kamuplite. Kasagaran bayaan ng mga pastor. Diha na makakwarta ay naghumagwali. Bilin lang kay. Pantay lang mo. Magabaan mo sa ako ah. Hilom dia pastor ay. Mutuo ba ko gaba. Hilom dia. Mato na may. Mahaya ninyo. Inyong gibuhat sa ako ah. Ala, ang kulbaan ko. Nadisgrasya dyan to ba? Daganon ako, Bi. Hala, nabangga dyan. Ang tanan mahay, di dyan maguna. Magulahi dyan, permi. Gaba.